Okay. Gagmay ba kayo ni oy? Napay mas dagko na. Napay kadupaan ni. Oh, ingatan pa ang papa. Kaing lagi sila niligat mo. Dami ba kayo tamping? Belum tamping? Dami kayong tamping, matangaran ni mga sukar. Ya, pritohon. Pritohon.
guys! Hello guys. Welcome to my vlog. Bis mo yung tunda, no? Di pa? Napa dito, oh. Yang kargahan anak. Ako sa gamit palugsong naman po ta. Kana isa? Napa isa pa gulang. Gulang na kayo na, basig malata ra. Dagsara ngayon. Problema na kay matiman lagi si Uta. Liwata gitu ko. Mura juga ako dati. Uy! Bata.
Jay. Nice, hard.